Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Pito ang kumpirmadong namatay sa Jose Bad Santos sa Davao Occidental tungod sa landslide resulta sa magnitude 7.8 nga linog. Sobra na pulo pa ang padayong ginapangita. Ano yung report ni Argil Relator? Padulong ni siya kalbay, hindi pa gid magian. So, kung mubalik ka dere, mo ni siya padulong malalan. Ang opsyon ninyo ani before mo abot diri sa tulay, agi sa mo sa baybay. Palisuray hangtod karon nga maabot ang pipila ka mga barangay sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental tungod sa nagpundok nga mga dagkong bato ug baga nga yuta nga mibabag sa mga dalan. Naata sa barangay Patulang, mo ni sitwasyon sa atong karsada. Wala pa rin siya na trabaho. Gawa sa landslide nang liki na sab kining bahin sa konkretong kalsada sa barangay Nuing. Padayon ang road clearing operations. Actually, meron tayong mga relief items available na hindi po natin madala-dala sa mga barangays because hindi po possible ng mga trucks natin yung mga landslide prone areas. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kapitan sa usa sa mga barangay nga dili pa masudlan. Adlong Martes lang nibalik ang supply sa ilang kuryente. Sumala ni Kapitan Sistoso sa barangay Patulang, midahili ang dili moubos sa 15 hektaryas nga bukid sa sitio Lower Bayopanda. Natabunan ni ini ang usa ka pamilyahan nga dunay 5 ka mga miyembro. Naabot na matud pa sa 8 ang natabunan og landslide sa managlahing area nga missing pa hangtod karon. Ang problema lang sir dito sa amo ang bukid kay almost 60 to 80% sa among bukid totally damaged gid siya. Dito po ang na-landslide dito natabunan ang 3 ka pamilya, almost or more than 20 hectares ang nakatabon sa ilaha isa ka pamilya. Nag-agad batod pa sila karon sa supply sa pagkaon sa kasikbit nga barangay Kalbay. Kung wala daw makasulod sa pipila ka adlaw, wala na gyud sila'y makaon. Pero kung magperminti ni sir nga wa gyud makasulod, siguro maglas na lang ang supply diri tanan-tanan. Pinakadugay na ng 1 week. Katunga sa mga barangay sa Jas ang wala pa'y supply sa kuryente. Sa ulahing tala, 7 na ang kumpirmadong namatay sa Jas, human matabunan sa landslide o dunasay natabunan sa nahugno nga balay. Dili moubos na napulo pa ang missing. I gave instruction na padalhan ng tig 10,000 pesos per dead person para makatulong sa maibsan ang kanilang problema sa kanilang mga gastusin. But we will not stop there kung ano pa yung mga pwede nating gawing tulong para matulungan ang mga apektadong pamilya. Nagpahigayon na og aerial inspection ang Office of Civil Defense sa Jas aron masuta ang gilapdon sa danyos sa linog. Nagbalay-balay sab ang mga personahe sa DSWD aron masuta ang mga danyos sa matag balay. Nagsugod na sab sila og hatag og bugas ug relief packs sa mga apektadong residente. Mideklara na og state of calamity ang LGU Jas aron gilayo makahatag og tabang sa mga ginsakpan. Pero kahit na may tulong ang ating gobyerno ay bukas pa rin po ang ating local government unit kung meron po mga mabubuting mga puso na need for water or ready to eat food at saka mga flashlights o mga solar lights. Kauban si Melchor Awing sa camera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.